Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsoon diha ni Kristo, malipayong Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karong adlawa, nakita nato ang katumanan sa gisulti sa anghel ngadto kang San Jose, mahitungod kang Maria og sa iyang anak. Manganak siyag lalaki og nganli siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Niining Domingguha, gidapit kita sa pag-adto sa trono, sa grasya, aron madawat nato ang iyang dakong kaluoy, pasaylo og kalinaw. Nagkatigom ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Maayong Paskos pagkabanhaw kanatong tanan, mga kaigsuonan. Pagka-year 2000 atol pod nga jubilee year kadto si Saint John Paul II iyang gi-institutionalize nga matag ikaduhang Domingo sa Paskos pagkabanhaw sa Ginoo ato sa ulogon ang Divine Mercy Sunday. Kay ang unang gasag yun sa pagkabanhaw sa Ginoo mao man gyud ang pagpasaylo sa mga sala. Mao nang gumikan sa pasaylo sa mga sala, wala siya magpanuko nga sa iyang pagpakita sa mga apostoles, sa iyang mga tinunan. Ang una po niyang gilitok, ang kalinaw magauban kaninyo. So mga igsoon, aron maandam tang muhalad sa Santos nga misa, sa makadiyot diha sa kahilom, sa tumang pagpaubos, mangayo na po tagpasaylo sa Ginoo sa atong mga sala.
excelsis Deo. Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, niining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakataw kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon, sa mga buhat na buhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro ug mga butang katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtigom ang tanang mga magtotoo didto sa portiko ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila, bisan tuod gitamod sila pag-ayo sa mga tao. Apan misamot kadaghan ang mga tao nga nanuo sa Ginoo ug nahidugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles,
Ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan ug gipahigda sa mga lantay ug sa mga banig, basi na lamang malandungan sila sa anino ni Pedro, inigagi niya. Ug nangabot ang daghang tao gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem, nga nagdala sa ilang mga masakiton ug sa mga giyawaan, ug nangaayo sila. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalumpad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalumpad sa kahangturan. Pasultiha sila na mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong maluwas, ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa mataron. Gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulunan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo, gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ako si Juan nga inyong igsuon,
ug sa akong pagkahiusa kang Hesus, miambit ako uban kaninyo sa iyang mga pag-antos, ug sa iyang gingharian, ug sa iyang pagpailog. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos, tungod kay gisangyaw ko man ang pulong sa Dios, ug ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa Espiritu, ug sa akong luyo, nadungog ko ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trumpeta. Miingon kini, isulat ang imong nakita ug ipadala ang sinulat mo ngadto sa 7 ka simbahan. Sa Efeso, sa Smyrna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardis, sa Philadelphia, ug sa Laodicea. Milingi ako, pagsusi kung kinsay nakigsulti kanako. Ug nakita ko ang 7 ka kandelero nga bulawan. Sa taliliwala niini, nagtindog ang dawtaw nga nagsulob og biste nga sangko sa iyang tiil. Ug gibaksan ang iyang dughan og bakos nga bulawan. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iyang tiilan daw patay. Unya, gitapion niya ang kanako ang tuon niyang kamot, ug miingon siya, ayaw kahadlok. Ako ang sinugdan ug ang katapusan. Ako ang buhi. Namatay ako. Apan tan-awa, buhi ako ug dili na gayud mamatay. Ilawom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon ug ang mahitabo unya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinunan sa lawak o gitrangkahan nilang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadaguan sa mga Hudeo. Unya, mitungha sa Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Jesus, mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini o niya gihuypa niya sila o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busag gisuginlan siya sa ubang mga tinunan. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kung makita ko ang ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot,
ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sud sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha sa Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Nya mingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko o Diyos ko. Nya mingon sa Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, isip ta mga Katoliko Kristiyanos, ang pagkabanhaw sa Ginoo maoy inahan sa tanang mga kasaulugan sa atong pagkakatoliko Kristiyanos. Easter is the mother of all liturgical celebrations, of all celebrations as Christians. Nganuman, kay matod pa ni San Pablo, kung si Kristo wala pa babanhaw, then vain is our faith. Kay kung si Kristo wala pa mabanhaw, nankawang lamang ang atong pagtuo. Apan kay si Kristo nibalik man sa kinabuhi, nga sa ato pa di ay ang tanan nga iyang gipadayag, ang tanan nga iyang gitug-an o gisulti o giwali kanato, tinuod gayud di ay mga igsoon. And in fact, dunay usa ka Bible scholar nga namahayag siya nga ningon siya, the gospel does not explain the resurrection, but rather the resurrection of the Lord Jesus Christ explains the gospel. So ang Ebanghelyo dili mo ay nagpasabot sa pagkabanhaw sa Ginoo, kundi ang pagkabanhaw sa Ginoo mo ay naghatag og kaligunan sa Ebanghelyo. Kay kung si Kristo wala pa mabanhaw, kawang lamang kining tanan nga atong gibuhat mga igsoon. Apan kay si Kristo nibalik man siya sa kinabuhi nan kining tanan nga atong gibuhat. Labisan tuod og dili sayon ang pagpuyog kinabuhi nga matarong, apan nasayod kita nga dili usik o dili mausik o dunay kapuslanan ang tanan nga atong gibuhat in the name of our Lord Jesus Christ. Tungod og alang, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mo nang wa gid untay Katoliko Kristiyanos nga masulub-on. In fact, every Christian celebration always that have naagid siya element of joy. Bisan sa kamatayon, no? Naagyapon ang elemento sa kalipay tungod kay nasayod ta nga sama nga ang Ginoo namatay siya pagka Biyernes Santo, apan nasayod ta nga wa siya magpabilin sa lubnganan kundi nibalik gayud siya sa kinabuhi mga igsoon. Mao na nga ang pagkabanhaw sa Ginoo maoy nagpamatuod nga siya gamhanan ug siya labaw sa kamatayon. Kay labing tinuod, ang kamatayon man gyud maoy katapusan natong atubangon. Apan kay mga tao man ta nga nituo sa paggabanhaw sa Ginoo, mao na nga ang pasalig sa Ginoo suma sa iyang gisulti ron dinhi sa Ebanghelyo nga nagkanayon siya ngadto kang Tomas. Nituo ka ba tungod kay nakakita ka? Apan mas bulahan sila nga mituo bisan og wala nila kini makita. O kinsa may buti pasabot ana, kita. Wa ta makasaksi, wa ta makakita.
Kinsa bagoy nakakita kanato Ginoo? Wala man. Mo nang wa gyud masayop si San Pablo nga nagkanayon siya nga ningon siya mga igsoon, ang kahulugan sa pagtuo mao nga pay pagsalig ta sa mga butang nga atong gilauman bisan og wala nato kini makita. Ug kun ato nang isumpay sa pamahayag sa Ginoo nga ningon siya, bulahan kamo nga nituo bisan og wala kamo makakita. Kita ang gipasabot nga wala ta makakita apan mituo ta sa tanan nga gidawat nato, nga gitaho kanato sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, mga igsoon. Ug karon mao ang ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagabanhaw sa Ginoo. Alleluia! Ug unsa may hubag ana sa modern parlance sa alleluia, mga igsoon, praise the Lord, daygon ang Ginoo. Nga kining paglitok nato sa alleluia o praise the Lord, mao ni siya pinakauyukan nga pagpahayag sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Mao nang alleluia is our song, matod pa ni St. John Paul II, mga igsoon. Pagka year 2000 atol nga Jubilee year, si St. John Paul II, nakahukom siya nga matag ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw sa Ginoo, ato sang sa ulugon ang Divine Mercy Sunday. Sa katarungan, gani ron sa Ebanghelyo, ang Ginoo iyang gihuypan o unya iyang gipadala ang mga tinun-an nga nagkanayon. Gipasaylo, pangadto kamo ug sama nga gipasaylo ko kamo sa inyong mga sala, mao sab unta ang inyong dadon nga kamo magda sa pasaylo sa mga sala ni bisan kinsa nga mangayo sa pasaylo. Unsa may ABC sa Divine Mercy, mga igsoon? Mao na nga suma sa taho ni Sister Faustina, ang Divine Mercy, dunay ABC sa Divine Mercy, ask for God's mercy, no? Mo nang muduol gayud kita, no? Matud pa sa Ginoo, wala may tao nga moangkon nga siya masakiton, nga dili niya maangkon ang kaayuhan siyang sakit kun dili siya moangkon nga naa say sakit. Mo na nga ask for God's mercy. Nasayod gid kita nga malipay ug ikalipay gayod sa Ginoo nga atong angkunon ang atong mga sala. Ang langit, ang mga anghel mag-ambak-ambak sa kalipay kung ang usa ka makasasala maghiloso sa iyang mga kasaypanan. So ask for God's mercy. Nya kita mga Katoliko Kristiyanos kanindot kay karon sa Ebanghelyo gituyo gid niya pagbilin sa mga apostoles, sa mga tinun-an nga si bisan kinsang sa nga inyong pasayloon usab sa langit. Ug mao kana ang sakramento sa kumpisal diin giuli nato ug nadugtong ta pagbalik diha sa kaayo sa grasya sa Ginoo kon atong angkunon ang atong kasaypanan. Nan karon sana nga nadawat nato kay ato man gipangayo ang pasaylo sa Ginoo, mo nang dili kapugnan nga we should also be merciful, mga igsoon, no? Nakadawat ta sa pasaylo sa Ginoo, mo nang mahimo sad unta kitang taytayan sa pasaylo. Ug kun ato nang ipahaom ron sa Jubilee year, inasmuch as we experience and we receive the grace of forgiveness, then we can also be bringers of hope, instruments of forgiveness. Ug mao kana ang tuyo sa Jubilee year. Gibalik-balik ug natingali sa kanunay mahibaw na ta sa tulo ka katarungan sa Jubilee year nga gibalik-balik pagpasabot nato. Ug unsa man kini? Forgiveness, reconciliation, and renewal. Pagkanindot gyud kay every 25 years ang simbahan nagtanyag kanato niining Jubilee year aron nga dunay panahon sa pagpasayloay, forgiveness,
O dunya, diha kay nagpasayloay ta, mo nang dunay reconciliation, panagdugtong, panaguli sa mga nagkabangi, nagkaaway diha sa matag usa kanato, diha sa katilingban, mga igsoon. O ang ikatulo, mao ang pagbag-o sa atong mga saad. Sa milabayng Domingo, gani ang whole Lent season, the Lenten season, is a preparation for the renewal of our baptismal vows. Nang sa milabayng Domingo, kung nakaapil mo sa Easter Vigil, mao kadto ang seremonyas diin atong gibag-o ang atong mga saad sa bunyag. Unya gitagaan tag 40 ka adlaw sa simbahan aron atong osisahon, aron atong pamalandungan nga makahukom gayud kita nga on Easter Sunday sa milabayng Domingo hinaot pa unta nga inyong gibag-o ang inyong mga saad sa bunyag. Na hinumdum mo, nga giingnan mo, nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Oh. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo, iyang anak, bugtong anak nga atong Ginoo? Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala, prinsipes kangitngitan? Arang-arang kay sipa-sipa, no? Isalikway ba ninyo ang pagpakasala o ang pagpaulipon sa sala? Isalikway. Nindot da, kay sa nagatuo, hinay. Pero sa pagsalikway, sipa kaayo. Pero dili na, ang labing importante, no, nga, sa inyong pagsanong, sa mga pagsukna, agi o pagbag-o sa atong mga saad, hinaot pa unta, nga diha sa inyong tagsa-tagsa mga kasing-kasing, inyong yung gibag-o ang inyong mga saad sa bunyag, mga igsoon. Nga wa gid unta tay laing Ginoo nga gisimba, kundili siya nga matag Domingo kita maningkamot gyud ta, labi na kamong mga igsoon nato, mga masakiton sa inyong kahimtang, inyo gining gidumdum, no? O sister, ha to si sister, no? Pag installation di ay ni Bishop Medipil, diha ko gika-istorya nga mga Ilonggo, taga Iloilo. Uy, moabot gid ang atong Sibya dito, sister. Kay ningon man sila, Padir, ikaw nang, dati amo na, no? Ako yung tao na. So, salamat ang 30,000, no? Nga inyong giamot para sa TV Healing Mass ni Kuan Giday, ni Salur, nga kining daghan Giday nakapahimos. Apan usbon ko, sige kog balik-balik ang igsulti nga kining TV Healing Mass dili ni para sa mga himsog, kundi kining TV Healing Mass gihatod gyud ni sa ato mga kaigsuonan nga naa karon nga nagmasakiton, no? Na sa inyong kahimtang sanglit kay lisod man mao nang gitanyag kining maong TV Healing Mass aron kita nga nagtuo sa Ginoo ato gyapon gipadayag ang unsa giangay sa Ginoo. Ug mao kana ang angay gyud sa Ginoo nga ang Domingo we worship Him aron pagmatuod nga wa gyud tay laing gisimba sa atong kinabuhi kundi ang Dios nga naghimo nato, ang Dios nga nagluwas kanato. Sa katapusan, see complete trust in the Lord, mga igsoon. So, musalig ta, atong gisandig ang tanan sa kaayo sa Ginoo, nga bisan pa sa mga sala nga atong nabuhat, apan magpabiling yun nga ang gugmag kaluoy sa Ginoo, ocean of love, sus kalapad sa dagat, apan ang kaluoy ug ang gugma sa Ginoo lapad pa sa kalapdon sa dagat, mga igsoon. So, trivia ni, pero makaingon ta nga kita nga dunay pagtuo, makaingon ta nga tinuod gyud ining divine mercy. Kay ngano man niadtong Abril 2, death anniversary ito ni Saint John Paul II. Pero kanus-am gyud siya namatay. Namatay gyud siya sa divine Sunday. No, kung mahinumduman nato,
Si Saint John Paul II, namatay gid siya sa dinhi sa ato as nasod, sa dito sa ilaha, bisperas. Pero sa atong nasod, kay laim tag timetable, no? Pero kung atong isipon yun, si Saint John Paul II, namatay gid siya divine Sunday sa Divine Mercy, no? So katingan-an kay si Saint John Paul II, siya mangi nag-institutionalize sa Divine Mercies, mga igsoon. Ug mao na nga kini usa ka nindot nga mensahe alang kanato nga ang Dios siya nagpahinumdom nato nga iyang gugmag kaluoy mas gamhanan pagyud sa atong mga sala. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Manindog ta og atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen, sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, saka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios, mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita ngadto sa Dios Amahan kansang anak sa Jesucristo, pinaagi siyang pagpakamatay sa krus, mibuntog sa kamatayon, moingon kita, hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga ang timbuok simbahan, magbag-o pinaagi sa grasya ni ining panahon sa kabanhawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga gobyerno sa kalibutan ug ilabi na sa atong nasod dili mahadlok nga magpuyo diha sa kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Alang kanila nga gitawag ngadto sa parianon ug reliyosong kinabuhi nga magmatinud-anon silang musaksi sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa ilang pagpuyo ug sa ilang mga binuhatan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi nga magpabilin kitang matinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag aron makadangat kita sa langit ng tuloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga ang halandong tiyupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Alang sa tanang mga matuuhon nga minhali na nga makaambit na sila sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa himaya, dunggang among pag-ampo. O Dios, pinaagis kamatayon sa imong anak, gihatagan mo kamig paglaom sa kinabuhing tunay. Pinaagis ang pagkabanhaw, itugot nga maangko namo kanang kinabuhi nga among ipangandoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. On the only earth receive anew.
mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga way katapusan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Santos gid ikaw Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, matarong gyud nga magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Labi na nga mahimayaon panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan naablihan pag-usab ang mga gangaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Busa ubad sa mga anghel santo sa langit nagsangyo mi sa imong himaya duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo tuburan sa nang santos padala mong espiritu aron pagsantos ining mga gasa nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan pasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug bingon dawata kini ninyong tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay kasabutan dugo nga ilaalang kaninyo alang sa na mga tao mga sala matasaylo buhatan niya ron paghandom kana.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan, ing paans kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat minimo, tungod kayo mo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang o moalagad kanimo. Imo nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit mi diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Kaluyi kaming tanan, himo kami ngayon makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila mo ikaw daygon, himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagahom nga mahans, kahiusa sa Espiritu Santo, dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magambot sa samahan, gamiton nato ang mga puong gitudlo sa atong manonobos. Minimo Ginoo nga miluwason sa nandautan, ugatagi mi kalinaw ning panahona, tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay, kami kanunay sa salag, mahilayo sa nang kasamok, samtang napaabot ming malamon sa pagbalik ni Kristo among manunobos.
Nga sa Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw, bihin ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag kaninyo, ayaw tanawang among mga kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, at agimi sa imong kalinaw, kayo sa buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Sama sa tugon sa Ginoo, be merciful. So, ato ipakita ang atong paginigsoonay. Kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios, sa nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, lapawan, balawat, ni Panginoon. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat ni ining Paskos. Magpadayon untas kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga nga among pangamuyo, nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panalangin kaninyong Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Alad ng misa dadang gugmang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia.